Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Good. Ano akong gusto? Buhaton nimo ang tanan. Ipalayo talang kagikan din eh. Pwes sugdan tanan ka na karon. Gusto kong mututog ka na ako samtang may buhaton ko nimo. And don't you ever blink. Ikuha ni mong imong bakos. Jaime, unsaon ni mo ka na? Ibunan nimo sa tibuok mong lawas. Hantod nga matagbaw ko. Unsa? Ayaw, please, ayaw. Huh? I told you to open your eyes. Ayaw, please. Ni pagpamilok ayaw buhata. Good girl. Bisan mituog ng imong buho. Huwag kagyod mamilok. Let me wipe your tears. Salamat sa pagpahid mo sa akong luha. Mauna ka na ang katapusan. Sugod karon. Bisan unsa pa imong puhaton ako. Dili ka na makakita pangamuto. Bisan usa ka patak sa akong luha. Ikaw ha? Ikaw na nga kong gipangita. Mayroon di ka bisag pila ka milyon. Carmena. Time pa. Usa man eh. Nga naman eh. Huwag ka magkailan yan. Ay, kaila, oy. Kisagoy wa makailag check eh. Ang akong pangutana, mao nga. Ngano ni? Ngano gitunulan ko ni mo ini? Dublihon ni mo ang bayad ning babayhana? Ay, kapisti na ko agad. Kana po man kapilo. Ingon ni anak kalami kini babayhana? Og time pa na pod. Nganong kitaman ni mo siya din sa akong lawag? Kay iuban ko na siya sa akong pagbiya ning dapita. Ay, pistira pod. Ano man? Kay gibayran ko na siya na ng checking akong gitunol nimo. Okay, say nag-ingon nga ibaligya na ko siya nimo. Dili siya for sale. Nakaila ka na ko, Mina. Wa ba? Kaila, oy! Hagbayra. Kun mao, nasayod kagyud sa kaya na kong buhaton. Nakaila ka kung sikinsa ko. Og sa akong mga koneksyon, buot ipasabot. Kaya ko kayong gubon kining dapita. Unsa? Now tell me, Carmina, is Daniela for sale or not? Ay, kisabay nag-ingon nga dili ba? Ay, for sale, oy! Hagbay ra hinuna na akong gisale. Pila ganit ni kabilyon ang imong gitunol? 5 million. Murag gamay ra no? Makuha man ni nako sa pila ka tuig niyang trabaho din hitingali. Ay, dungagi lang. Himo ang 10 million. 6. 9. Dakong utang ka dako kining babayhana. Dugay na siya nagbayad sa iyang utang nimo. Ayaw kong ilara, Carmena. Dako ra kay ko aron isudi mo si mong bulsa. Dili ko ingon ni anak kabugo aron... Sige na. Okay, sige na. Sugot talagi ko. 8 million na lang. Unya, pakapin ko. O sa ibuti mong ipasabot sa pagkapin ka. No way.
Dili ti ka type. Piste, oy. Manginsulto man. Pakapin ba? Kung dadon ni mo siya, pakapin ko sa imong dadon. No, Di ka mo dawat og pakapin? I don't need you. Wa kay gamit nako. Sakit kay kang manulti, ha? Nga, sige na lang. Go na. 8 million? Unya, dili na kumutipon ninyo sa inyong mansyon. Kuhain na lang kong apartment nga kapuyan. Kanang ako na, ha? No, Hala, uy. Lain kag taras ron, Jaime, ha? 5 million is a lot of money, Carmina. Kamay ra ka na para nimo, oy. Sige na, good. It's a no. And it's final. Ay. Okay, sige na. 8 million na lang. Final na sab. 6 million. Final. Pirma. Niya. Gisyuhan na tika og laing 1 ka milyon. Let's go, Daniela. Salamat. Hoy, unsa man ka? Dili ka mo pasalamat nako nga ibaligya ta ka aron. Alang na sa pagguba mo sa kong kinabuhi. Tana, Jaime. Kapiste. Nawingig ko. Wa ko makatingog dayon. Okay. Kapukat kamot babayana, Animal. Gibinlan kong tamparos. Halitse. Ha! Magkita paghihapon kita pag-usab, Daniela. Dili kini ang katapusan tang panagkita! Hey, coming. Yes. Galantaw ko lang sa katapusang higayan ang dapit. Diin mahimo na kong piroy anan sa pipila ka tuig. Ang dapit diin mahimong imperno ang akong kinabuhi. Well, thanks to me. Kaysa kitapusan, gawas nun ka na, Dani. Gawas na nabagit ko, Jaime. Dili ka. Ngamiling kawas ko sa usa ka imperno. Aron lang mo puyo sila inausab nga imperno. Wow! Kanindot sa mga tagas nga kahoy nga ito nalabihan. Jaime, mahimo bang ablihan akong bintana ning imong sakinan? Gusto kong muhanggap og labas nga hangin. Of course you can. Go on. Wow! Jaime, kanindot sa hangin. Og ang kainit sa adlaw. Dugay panahon nga wala na ako ma-enjoy ang saman ini kanindot nga sidlak sa adlaw. Nagipabugnaw sa yohoy sa hangin. Kanindot. Kanindot niya ang tanaw mo nagsigi katawa. Milutaw ang duha ni katindi sa ngapi. O ang iyang mga mata. Oh, that's my favorite part sa'yo now. Apil kining mo pahiyom every time mo pahiyom siya. Go on, Danny. Enjoy the view. Mahimo ba mangutana? Sure. What is it? Si James. Kumusta na siya? Sigurado kong usa na siya ka-doktor karon. Yes, he is. Happy ko para niya. He is always the good son. Buotan gud siya tinuod. Sa panahon sa among panagsuod kani adto, he was nothing but a best friend to me. And I want you to keep it that way. Best friend.
Sama na sa akong igsoon si James. Oh, good to know. Si... Gusto kong magpalayo ka sa akong mga anak. Mga lalaki sila. O babae ka. Dili kay basta-basta lang nga babae. Guwapa ka. And you are so damn attractive. Dali ko gusto may usa nila nga makagusto nimo. Pero kalikayan ko ba sila kon? Naaratas o sa kapinoy-anan? Dili literal nga likayan. Pero gusto kong magbutang ka og space. Which means, dili ka na makigsuod og mayo nila. Ilabi pa ni Oliver. Ha? Kay ako ka, Daniela. So take note that I am very jealous man. Kalaki pang kaugalingon kung anak, pako pang silusan. Kung kuptan ang unsa may akong gipanag-iya. Jaime. Be a good girl. O gumusa kung mga kamot mabulahan ka. Apan sa gayon, nga mo pakita ka sa imong pagsupak. Ipaniguro ko usab nimo nga dubli pa ang kasakit nga imong matilawan. I will make your life a living hell, Daddy. Niya na ta. O nang higayon nga, makayata ko inyong pinoy-anan. Wa ko sukad makaanhi sa una. So, how do you like it? Dako. Manawag na kita. Gusto kong masurpresa ang akong mga anak. Excited ako makita si James. Okay, but don't get too excited, huh? Reserve those for me, and with me only in bed. Ay, Sir! Sir, salamat itaon kay nauli ka na. Ayon sila si James o Oliver. Milakaw na si Doc, Sir. Pero si Sir Oliver, Sir, ginuwa ka? May nanawag din nga, presinto ba ta? Unsa? Kay, Ano? kay kung ako na, kitong nang hagis ko no sa bar, niya hubog ko no kayo. Laki pag iya ang mga amigo, wala makapugong niya. Unsa? Labad yun sa o kining araga. Ay, nanawag ko ni Doc, Sir, pero wala man mutubag. Kadlawon pa man tumibiya si Doc God, kay may emergency ko na. Damn it. Oh, let's go, Danny. Ay, Sir, dili ni mo atuon si Sir Oliver sa presinto? Pasag di siyang malata dito. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!